Pump boat wala banggain sa barko sumala sa investigasyon sa Coast Guard. Kolektor sa lending napalgang patay. Suspect ang iyang katapusan gipaningil. Hepe sa kapulisan sa Talisay gusto nang mubiya sa katungdanan. Mayor JVR gusto na iyang hepe papulihan. Mga taga-barangay sa Luginsan mereklamo nga ang ilang water system gisiradan. Congressional inquiry gipangayo sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo aron pag-imbestigar sa gimando sa korte nga mga demolisyon sa mga balay nga illegal nga gitukod sa mga pribadong luna. Mayong hapon, Sugbo ug Kabisayan, ani ang labing labas nga mga balita hatod kaninyo sa kinatibukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Human sa upat ka adlaw nasuta nga way nahitabong panagbangga tali sa langyaw nga cargo vessel ug usa ka pump boat sa kadagatan sa lungsod sa Alcoy niadtong Sabado. Kini ang migawas nga investigasyon sa Coast Guard base sa gisumiter nga marine protest gipasangin lang cargo vessel ug gidasunan sab sa police blotter sa Alcoy. Chinky Bargio, sugin dinhi. Sa marine protest nga gisumiter sa master sa barkong MV Sun Road Yatsuka ngadto sa Cebu Coast Guard, iyang gisaysay nga igo lang silang miduol sa pump boat human nila makit-i nga dunay nangayog tabang ni adtong Sabado. Nasuta sa Coast Guard nga wa maguba ang pump boat, ti mailhan nga way impact tali nila og sa foreign vessel. Bisan ang blotter sa Alcoy Police Station nag-ingon nga way bangga nga nahitabo sa duha ka mga sakayang pandagat. Kasi ang sabi pero naano naman eh. Kasi ito naman yung marami kasi dito eh. Pero yung sa report ng police, walang collision, hindi nila nahit. Sa litrato nga kuha sa foreign vessel atol sa ilang pagduol, makita nga dunay tubig ang pump boat ug wa kini maunsa. Apan agig hinabang sa giingong dunay na missing atol sa insidente, mitunol gihapon og $500 ang barko ngadto sa mga biktima. Hanayon pa sa Coast Guard ang ilang rekomendasyon bahin sa hitabo. Ano man ang maging ano namin dito, so ang coordination namin sa agent, continuous naman kung ano sakali ang magiging assessment namin. So yung agent naman ay nakikipag-cooperate naman sa amin. No? Jinky Bargil, News 5. Midunar sa nasod sa China og bikabat sa 16,000 ka mga sako sa Thailand rice nga ipanghatag sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Usa ka representante sa China mao turnover sa mga bugas sa National Food Authority o DSWD kaganiha. Ang mao mga bugas biabot din sa Sugbo ngadtong Pebrero 28. Ngadtong Marso 10 ug 11 nagpadana og pasiunang 3,000 ka mga sakong bugas ang NFA sa probinsya sa Bohol. Gipahibaw ni Rocky Rosaleos, ang warehouse supervisor sa NFA, nga luwas ang nimutangan sa mga sinakong bugas sa ilang bodega. Sa Bohol o sa Northern Cebu. In fact, nakasipaw kami para Bohol mga 3,000. Sa Sabdan Patayan, nakakuha namin mga 924 bags. Konseho sa Dakbayan sa Sugbo, mihangyo nga imbestigahon sa Kongreso ang sunod-sunod nga demolisyon sa mga panimalay nga gimbando sa korte dinhi sa Sugbo. Leslie Caminado Vestil, Suginlimi. Si Konsyal Alvin Dizon misangat og usa ka resolusyon nga himuon ang usa ka congressional inquiry sa gimando sa korte nga demolisyon sa mga balay nga illegal nga gitukod sa mga pribadong luna. Buot niya nga susihon sa mga congressman ang Urban Development and Housing Act of 1992. Gusto lang nato nga parion sila sa Cebu in the light of what happened in Apaspod, no, nga
questionably pod ang conduct sa demolition. There were no proper identification sa mga members sa demolition team, and the employed a minor sa demolition team. So mao ni ang tuyo nato. Gipadayag ni Dizon ang iyang kasagmuyo sa mga desisyon sa korte nga mimando sa pagtugyan sa mga luna ngadto sa mga pribadong tag-iya niini ug pagpapahawa sa mga illegal nga namuyo sa mga luna. Isod kayo dahil kay mga bata, wa may kahigdaan, wa kay to gani ka mong bahay gawa may mga ato panawagan nga tatagaan mag-relocation. Mao na among panawagan. Mao na kinahanglan nga kuan nya naabot untay assistance nga bisag pagkaon na lamang unta kay ang kanang mga kuan nga may pagkaon. Leslie Camina de Vistillo, News 5. Konseho sa Dakbayan sa Talisay dili oyon sa pagpangutang alang sa plano sa mayor sa pagtukod og bag-ong merkado. Uban sa barangay kapitan nakikita sila sa gobernador alang sa pagpangayog ayuda alang sa syudad. King Perez, Sugin Limi. This is the first time nga mangutang ang Talisay ug ingon ana gidakon nga amount. Di aprubahan sa Konseho sa Dakbayan sa Talisay ang plano ni Mayor Johnny De Los Reyes nga magtukod og bagong merkado ang Dakbayan sa Talisay. Supak ang Vice Mayor nga mangutang ang Talisay og 387 million pesos alang sa merkado. Ang kwarta utangon gikan sa Development Bank of the Philippines. Mato di Vice Mayor Romeo Villarante nga di angay magdali-dali ang mayor sa pagpatuman sa iyang proyekto. Kapag ang merkado mo income lang natagbuan og 1 million kapin. Apan ang among amortization sa bag-o niya ang merkado mga 5 million matagbuan sud sa napo ka tuig. Si Mayor De Los Reyes mipadala og memorandum ngadto sa konseho nga aprubahan ang iyang plano sa dili pa Marso 26 ning tuiga. Ang konseho legislative body amo gyud nang katungod og legal obligation ang pagtuon, pagpapasar unya dili mi makapasar dito ug ginan mo kunan. Kaganiha midangop si Villarante uban ang 11 ka mga barangay kapitan sa syudad alang sa pagpangayo og ayuda gikan sa Kapitolyo. Kay kani silang uban natong kapitan naani sa ubang partido sa partido ng Alayon pero ato lang gyapon gitabangan. Dito commission. Also to assure them na kung doon ay whatever we can makabangan di kahit na ko tingali at makabangan na kayo. King Perez, News 5. Bisan pa man nga nasikop na sa mga pulis sa Konsolasyon ang babaeng nakapuga kapin sa usa ka semana na ang nakalabay, gigyapon makalingkawa sa investigasyon ang mga pulis nga on duty ni adtong higayon na lakip na ang ilang hepe. Chinky Bargio, Sugin Limi. Alam mo si Tatak. Saan buhat lang kay nato si Tatak. Nagmahay ang 38 anyos na si Junicia Lumantaw human siya madakpi og usab sa mga sakop sa Konsolasyon Police alas 7 kagabi sa bus terminal sa Dakbayan sa Bugo. Si Lumantaw gisikop niadtong Marso 2 tungod sa paghupot og iligal nga drogas. Mipuga siya pagkasunod adlaw dihang nakaygayon samtang gisugtan nga magpatutoy siyang anak gawas sa police station. Kumato siya ma'am, raman kong madakisulto sa silda ma'am. Kaya magkukasuway ana ma'am. Tungod sa hitabo, giimbestigar dayon sa Cebu Provincial Police Office ang tulo ka mga pulis na on duty ni adtong tungura nga naglakip ni PO1 Julius Patak. Si Patak kuyog ang laing pulis naningkamot og way hunong nga nangita sa nakapuga nga dinakpan sud sa 8 ka adlaw. Ang amuang civilian asset na ingong mga tuwa na siya nagto kay wala gumi punong og pagsulod ang iyang mga tunog o iyang mga lakang para rin sila ma-aresto. Pagkawagtang niya, continuous na itong collapse sa walay pagpuas, no? Gisubay na ito ang tanang mga anggulo sa tanang mga informasyon sa mga lokasyon na kung posible na gitaguan ni Junicia Lumantaw. Hantod sa iyong pagkasikop kagabi. Nang hinaot ang hepe sa Konsolasyon Police nga magsilbi kining dako nga leksyon sa iyang mga sakop ang nahitabo. Yes, yan ang kanon experience yung nahitabo na mo atong ipahinumdum sa atong mga police officer na on duty na maging kanabitang magpadayon dito silang pagbinatayon sa ilang duty, sa ilang pagpanabaho kay kana gamay sayop sa usa ka police officer gud na mga nitugbang pandisiplina na ipatuman namo. Bisan og nadakpan na si Lumantaw, magpadayon gihapon ang investigasyon sa mga pulis sa Konsolasyon nga responsable sa pag-ikyas sa dinakpan.
Kung mapamatud-an nga duna sila'y sala sa hitabo, ipaubos sila sa pre-charge evaluation. Actually, ang naman corresponding penalties, di kanang violation, di infidelity of the custody of the prisoners, that is false, kanang kaswa that falls in the revised penal codes. So ang basta mga kaso nga ingon na that is grave misconduct, ang mga punishment ana whether punishable by demotion, suspension, or even the dismissal. Jinky Bargio, News 5. Napalgang patay ang collector sa usa ka lending firm nga si June Quijano, lumad nga taga Pampanga niadtong miaging kadlawon. Ang mga pulis sa Liloan nga nag-roving mo'y nakakita sa lawas sa biktima nga giputos o gigaid sa nag-andar nga motorsiklo. Unang midangop sa Liloan Police ang tulo ka mga kauban ni Quijano niadtong Lunes. Dako ang pagduda sa mga otoridad nga gibunalan og gahing butang ang ulo sa biktima nga mo'y hinungdan sa iyang kamatayon. Gitumbok nga suspect si Julian Hervantes kinsa na nag-iya og motor shop sa maong lugar. Siya mo'y katapusang gipaningil sa namatay sa wa pa kini mawala. Sa follow-up operation sa kapulisan, nakuha nila ang mga gamit sa biktima nga gibutang sa basurahan luyo sa tindahan sa suspect. Gimakak sa suspect ang pasangil ug iyang giawhag ang kapulisan nga palawman ang investigasyon kay niadtong Sabado pa sila katapusang nagkita sa namatay nga collector. Posibleng gitulis ang biktima kay wa na ma-recover ang kwartang pinaningil niini. Pagkain lawas sa tao nga giputos og kanang kuwanto sa kaning kuwanto sa isang dito kanang murag puwil dito murag yan Wala ko'y dili ganay ko tigana dyan sa likod. Kuwan kay pangbiya akong kuwan tindahan niya. Ako rin isa diya. Ako'y basura. Giawhag sa kapulisan ang tanang opisyales sa barangay nga mutabang pagbadlong sa mga taong nag-operate ug mga illegal nga sugal sa ilang komunidad. Kagabi, laing panimay ang ilang gironda nga nag-operate og video carrera machine apan way mitiyait kay kinsay tag-iya niini. Ryan Sorote, Sugin Liming. 8 ka mga video carrera machines na sakmit sa Cebu City Intelligence Branch sa sitio Mabaho, Barangay Calamba pasado alas 6 kagabi. Wa maabti sa kapulisan ang giing tag-iya niini nga gingan lamog June. Takom sab ang mga residente kung kinsa ang nagpayo sa mga balay diin nakuha ang mga video carrera. Natigayon ang maong pagpangronda human may reklamo ang usa ka ginikanan nga nagumon sa duwa ang iyang anak. Doon ay ginikanan na nawag diri nga tungod sa ilang mga bata bitaw nga nagsige na balik-balik dito din ang eskwela so among i-validate karon among naoperitan positive yun nakakuha ni og 8 ka buok. Pipila ka higayon nga gisuwayan nagsud sa mga pulis ang lugar apan idlas ang operators niini. Naimutag ang maong mga nasakmit sud sa usa ka compound sa maong dapit. Giawhag sa kapulisan ang mga opisyalis sa kabaranggayan sa pagtabang sa pagsumpo sa maong mga illegal nga kalihukan. Giangkon sa kapulisan nga bisan sa ilang sub-sub nga operasyon, dalira sa makabalik og operate ang mga tigduma sa mga illegal nga binuhatan kaysa inra ang pag-assemble sa mga video carrera machine. Sige nga po ni dakop ani pero kadto naman gud siya kanabito ang ilang mabalik dayon nya makapalit sila parts na sa gawa so balik kadto kay sila mga symbol. Ryan Sorote, News 5.